Mayong gabi kanatong tanan mga kaigsunan, niya nakita karon sa ikaduha nga gabi atong hisgutan ang pinulungan ug ang topiko what does God require. Salamat sa matahom nga awit mga kaigsunan. Gani ang atong temsong nagisgot gyud sa Dios may kadaugan. Bisag unsa ang mga problema sa kalibutan mga kaigsunan, sa Dios may kadaugan. Bisag unsa kabug-at ang problema sa imong kinabuhi, sa Dios may kadaugan. Bisag moingon ta nga taptapan natabunan tag mga dagkong problema ning kalibutan, apan sultian te ka ang awit nagpahinumdum kanato, sa Dios may kadaugan. Apan sa dili pa ta magpadayon magampo ta. Amahan namong balaan magsugod ang among ikaduhang gabi is pagpaminaw kung unsa ang gikinahanglan sa Dios. Hatagi kami kaalam mo kay balo nga among masabtan ang imong pulong o Dios aning mga orasa sa pangalan ni Jesus sa mong personal nga manluluwas. Amen and amen. Atong naisgutan adto pagyong niagi nga ang kinabuhi mga kaigsunan pertireg yung gamaya, pertireg yung mubua. Apan sa panahon nga kita magtuon sa balaang kasulatan, mas makita nimo ang hayag sa imong kinabuhi, mas makita nimo mga kapaglaom, mga kaigsunan, ang kanindot o ang paglaom nga dugay na nimong yandom sa imong kinabuhi, naatanan, nasulat sa balaan nga kasulatan. Timan akong isulti kaninyo, ang gugma sa Dios maumaura na siya og circle, dili gyud na siya muundag. Wa gyud pud nay katapusan ang gugma sa atong Ginoo mga kaigsunan. It never ends. Walay lik, walay buslot mga kaigsunan. Ang gugma sa Ginoo, di gyud na siya muundang diha sa pagtuyok diha kanimo. Bisan pa sa kadaghang mga problema, nay mga kamatayon, nay mga pagbuwag, nay mga kasakit, broken hearted, broken family, nganli ang tanang mga broken yaning kalibutan na apan timan ang gugma sa Dios sama gyud nag-circle, dili na siya maputol. Ang gugma sa Dios diha kanimo wa gyud na siya maputol. 6,000 years ago ang gugma sa Dios naar gihapon. Ang gugma sa Ginoo wa gyud na siya diha muundang kanimo. Mo nay gisultis balaang kasulatan. Timan ini. Sin hurts me, but Jesus loves me. Ang sala makapasakit kanimo. Apan ang Dios nagigugma kanimo. Sa Tagalog pa, kung ayaw mong masaktan, huwag kang gumawa ng kasalanan. Kasi kapag lagi kang nasasaktan, lagi kang gumagawa ng kasalanan. Grabe kasimple ang kinabuhi. Ang kinabuhi nga gubot, ang kinabuhi mga kaigsunan nga makasulti ka nga wayayo, ang kinabuhi nga walay kalinaw, nagpamatuod ra gyud na. Nga diha sa imong kinabuhi, ang sala ng inabuhi, ni ugat na sa imong kinabuhi mga kaigsunan. Apan sa panahon nga ato nang buyan, atong hinulsulan ang atong mga sala nga kita nasayod ni ana. Buy-in na mga kaigsunan. Kaysa diha ang Dios namatay sa Kalbaryo sa cross. Iya nang gipas-an ang tanan. Ang sala nga imong himuon ugma, iya nang gipakamatyan mga kaigsunan. Busa ayaw usuki ang grasya sa atong Ginoo. Ang atong topiko, ang arka sa kasiguruhan. Ang arka sa kaluwasan. Dagang mga pangitabo sa kalibutan, baha. Gani doon na ubang mga dapit, nga kanhiwa gyud daw maabtan sila sa baha. Apan karon na abtan na sila baha. Dagag mga eksperyensya. 80 anyos nga lula, nisulti gyud siya. Sa 80 years niyang pagpanginabuhi sa kalibutan, kadto pagyong panahona, naabtan og baha ang ilang panimalay. Naay mga sakyanan nga perting gwapuha, nanganaw, mga nindot kayo, nangawala mga kaigsunan. Nagpamatuod ra gyud ni nga diha sa balaang kasulatan tataw og sakto ang Bible. Nga tanan nimong gipundar ning kalibutan na basta walay labot ang Ginoo mga kaigsunan, ang tanan wala gyud kapuslanan. Tanawa ra ng picture. Imagine na sag unsa kanindot basta kay maagiag baha, madanyos gyud. Madanyos gyud besag unsa pa kanindot imong balay, basta maagiag mga kalamidad, naagyoy mga matay. Naagyoy mga wala. Pila na ka mga kalamidad sa kalibutan ang mikitil ug mikuha og kinabuhi.
Nakuhaan kag pamilya tungod sa kinaihan, tungod sa mga pandemya, tungod sa mga disaster, tungod sa mga kalamidad. Apan bisag unsa nimo kayahay ning kalibutan mga kaigsuunan. Kung ang kalamidad ay musulti, wa gyud. Di gyud nato kapungan. Apan bisan pa niana, ang gugma sa Dios wa gihapon mibiya ni aning kalibutan. Na may mga linog nagakahitabo, tinuod na siya. Perti kadaghan sa mga panghitabo. Apan, kung atong balikan ang balaan nga kasulatan, sa wa pa kini nagakahitabo tanan mga kaigsunan, si Adan ug si Eva gipakatawo ug giumol ug gihimo sa Dios nga mga perpekto. Ang height ni Adan mga kaigsunan tentatively 14 feet. Si Yao Ming 7 feet. I-times 2 na nimo. Si Eva, according to some scholars, nga 13 feet na siya, tagadunggan. Muna, kamong nakabsan sa imaya ka ng inyong mga height. Muna, di man daw sila magpatawag og putot, pero kining mga mubo, kamong mga mubo, paning kamot gyud mo nga mga luwas mo, kaya ako naning kamot gyud ko, uban sa grasya sa atong Ginoo, kaysa panahon, ingon ang balang kasulatan, nga mubalik ang Dios, hukman ang kalabutan, hukman ang dautan, hukman ang matarong ibalik sa sakto o perpekto nga pormada. Mumatsyo na Pastor Kabarduan ng panahon na nang wala na kay ko push up karon. Kay pagbalik sa Ginoo, ay mumatsyo ra ko. Mugwapo patag samot karon naman tay gwapo pero small letter J, gwapo. Pero pag abot sa Ginoo, bahala na capital letters na tanan, perte, gwapuhan na gyud nato. Perting gwapahan na gyud nato. In the Bible there is a story. Naghimo ang Dios og perpektong manulunda nga gipanganlag si Lucifer. Ang Lucifer mga kaigsunan nindot kay na nga pangalan pagkat sa diyang nabuntis akong asawa. Kay lisog ako'y magbuntis no, di po na pwede. Sa diyang nabuntis ang akong asawa mga kaigsunan. Pagkabalog yun akong lalaki, akong giingnan akong asawa. Atong nganlan nag-Lucifer. Ingon akong asawa, unya unsa may angga nimo ni atong anak, demonyo. Kay nga naman, kanang Lucifer karon, kung imo nang ibutang sa kalibutan, maot na kay nagkahulugan. Apan kung imong tanawon sa balaang kasulatan, ang Lucifer nagpasabot anak sa kabuntagon. Perpekto nga binuhat sa Dios. Walay bahid sa sala, walay bahid sa kasalanan, walay bahid sa kaulaw. Perpekto. Apan diha kaniya iyang gitugutan ang pagsulod aning gipanganlag garbo. Kay gusto siyang mupuli sa Ginoo. Gusto niyang kuwaon ang trono sa Ginoo. Gusto niyang kuwaon ang kaalam sa Ginoo. Gusto niyang kuwaon ang presensya sa Ginoo. Muna kining wala gasimba, mao na nagbatas ang Lucifer. Kay mupuli naman, gusto namin noon magpa-worship. Di naman inoon mo simba. Gusto namin og ikaw mo binitabo ni Satanas. Unsay giingon niya mga kaigsunan? Ingon si Satanas, simbaha ko. Pero unsay gitubag sa Ginoo? Nahisulat sa balaang kasulatan, wa na kay laing simbahon kundi ako. Worship the Lord your God. Nang wa kay simba-simba, batanon, sultian ta ka. Mumao na gyud pud mo batasan ng Lucifer. Gusto mo pulis pagka Dios. Kay nganong pasimbahon ang tawo, kay kita dunay Dios. Pero di na ka mo simba, gusto kang mupuli sa pagka-Dios. Di na ta mo ampo. Kay gusto kita nalay ampuan, kita nalay daygon, kita nalay pakpakan, kita nalay appreciate na delikado na nga batasan. Gusto kang mahimong Lucifer, maumao na gyud ang batasan na. Ikatulo, di mo basag Biblia. Iyawa di mo na ganahan mo basag Bible. Kaya ang Bible na may kabaturan, may pagtulid, may pagtudlo, may pagsaway, may pagmatuto, di man ganahan sa tanas ana. Karon kung ginay mo imong ginahimo na murag naa nagyo kay sinyalis. Nga murag padulong gyud ka sa mga yapak ni taning mga kaigsuunan.
Muna'y gihimo ni Lucifer. Ang perpekto nga gibuhat sa Dios, mga kaigsunan, gihimong perpekto apan gitugutan niya yang kaugalingon nga magamit sa usa ka misteryoso kayong pagsulod. Ipahawa siya sa Ginoo sa langit. Oy, now mangutana ko ninyo, mga kaigsunan, gusto ba mong pahawaon mo sa Dios kung diin ka karon? Kanang imong gitapakan nga lugar, kanang imong gitamas-tamasan nga kalipay, kanang sige kag ingon, thank you Lord, gahimo pa kag thanksgiving, kay daghan kay panalangin, pero ang imong kinabuhi, wa gyud makaabot sa requirement sa Ginoo. Basig bayag pahawaon ka sa Dios. Dili ganahan ang Dios nga nay malangit dito, mga kaigsunan, nga dili matransform sa batasan sa Ginoo. Gipahawa sa Ginoo si Lucifer. O sa pagtagak niya din hisyuta, na bago iyang ngalan, gikan sa pagka-Lucifer nga perte ka perpekto, nahimo na inoong old serpent, ang Yawa o ang Satanas. Kay diya kaniya iyang gidulaan ang usa ka Lucifer nga perpekto, gipasulod ang misteryosong sala. Nahimo siyang dautan. Sultian ta mo. Ikaw ug ako, mga buutan tang tanan. Mga anak man ta sa Dios, o may anak sa Yawa nato dinhi, kay si Satanas mismo gibuhat man sa Ginoo, pero di pa sa Satanas ato, Lucifer pa lang siya. Pero wa naghimo ang Dios og Yawa. Naghimo siya Lucifer, sumala sa balang kasulatan nga maayo og perpekto. Apan diha kaniya migula ang pagkayawa, miguwa ang pagkasatanas. Muna ko isulti sa inyo, kitang tanan buutan. Kitang tanan malangit. Amen? Kitang tanan mga matarong. Apan ang problema, kay karong panahuna, na ilalom ta sa gipanganlan og sala. Muna'y giingon sa usa ka magwawali. Gihimo na tanan sa Ginoo nga para maluwas ka. He even gave up His only Son dito sa Calvary. The Father sent His Son to the cross for you to be saved. Matagutlo, matagkanto ni aning kalibutan na giplastaran sa Ginoo para lang gyud maluwas ka, mga kaigsunan. Para lang gyud nga makaangkon ang atong mga kagalingon ug kaluwasan nga Ginoo ray makatag. Apan kung maimpierno pagyug ka, imuha na ng pagpili. It's your choice. When a person goes to hell, it's your choice. Resulta na sa freedom of choice nga gihatag sa Ginoo. Dili gusto ang Dios nga maimpierno ka. Wa gyud na ma-record sa balahang kasulatan. Kaya ang balahang kasulatan nagsulti, ang impierno, ang hell giandam lang gyud sa mga manulunda o kang Satanas, way labot ka. Apan ug muban ka nga na kanila, kay di ka maginulsol sa imong sala, dili ni budawaton si Kristo nga imong personal nga manluluwas, nan imo nang pagpili. God cannot work. Dili pwedeng mo trabaho ang Dios kung ang imong kaugalingon kasing-kasing kinabuhi o kalag puno sa kalibutanong mga handom, mga kaigsunan. Gikan sa manlunda na himong Yawa pagkadelikaduha. Siya na nung siba mga perpekto. Gani ang Ginoo nakigistorya pag yun nila ng panahuna. Ako excited kay ko. Tanawar ko ng tigre diya. Kanindot ang tigre, mahimo na tong itoy puhon. Karon ikaw, di man ka pwede alaga kag tigre, himo ni mong itoy, na. Wa pa kakatukoy-tukoy. Itugab na ka. Ha? Kung sa rin itabo. Kaning maong perpekto nga Ginoo nakigistorya kang adan, nakigistorya kang iba mga kigsunan pagkatamis pamalandungon. Naghandom ko niani. Naghandom ka ba? Naghandom ka ba niani mga kigsunan? Nga mabalik ni siyang sitwasyon. Iyon ang Ginoo, pwede mong magkakaon sa tanan nga nagapalibot diyang tanom. Ayaw lang yun na yung duula, ni hikapa, ni kana ka ng maong punuan nga nastunga sa tanaman sa Eden. Nagipangan lang the tree of knowledge of good and evil. Apan sa dihang si iba mga kigsunan nagtagoy-tagoy. Wind of change siguro kanta to ni Kwan. Ni iba, wind of change. Oh? Murag na to, tagoy-tagoy siya dito. Baktas-baktas siya.
Agoy namay na nitsit. Psst, psst. Sige lingi-lingi si iba. Kinsa maning na nitsit ring napita nga wa may tao. Dura ka tao ko nang buhat sa Ginoo si adan og si iba. Lisod po kanang elepante minitsit. Wa man po sila gingnan sa Ginoo nga ang mga elepante mga hayop manitsit din na. Ang nahitabo sige lingi-lingi si iba magigsunan. Uy, nakakita siya nga bitin. Nagsige ko, psst, psst. Iyang gitanong hala. Bisan ako naman po siguro mga kaigsunan. Bisan ikaw, kung karong mga orasan ay mulupad diri karong kay sa una magud ang bitin magud mulupad. Yang iyang pakauduna nay rainbow colors, guwapo kayo. Muna nga pagbantay mo, ang yawa di gyud mo gamit og pangit. Di gyud mo gamit ang yawa og pangit Pag i-reject man na sa yawa ng pangit. Mo nang ikaw ug ako basta anak ka sa Dios, mga gwapo ta gwapa mo nang gamitunon kay kag di ka magampo, di ka magbasag Bible, di ka magsimba, na gamitunon ka. Pero kanang panahon gani nga di na ka mobasag Bible, di na ka moampo, na i-reject na kasi Ginoo ana, i-reject na kasi yawa na kay iya nam kadaan. Pero kanang mubasa kag Bible, moampo ka, musimba ka, magpagamit ka sa Ginoo, way bagulbol sa buhat sa Dios. Bisag unsa pa na kadagkong alamutan, bisag unsa pa na kadagkong proyekto sa atong simbahan mga kaigsunan, kay ikaw na sayod, Kristohanon ka, iya ka sa Ginoo, ang balaang nagkasulatan nagsulti, anak ta ka. Ingon ng Dios. Gamitunon ka, pagbantay. Mo ni tabo mo nang yawa di na mo gamit og pangit, manin yun na. Mo gamit yung nagkatong mga musiga tong mata ba, musiga mo rabitog nakakita bito tag diamante. Agoy na nitsit man ang mga kaigsunan. Ang nahitabo ningon ng bitin. Did God told you not to eat? Nya ikaw og naibitin mo agi din hikaron bisag diha nay moagi nga bitin sa inyong atubangan diha. Mangambak gyud ta. Makuyawan ta. Pero kung ang bitin musulti, paghilo mo diha moagi ra ganita, makuyawan pud mo. Ikaw nga nakadungog sa tingog sa bitin, makigistorya ka. She was curious. Kay nganong ang bitin misulti. Og sa iyang pagduol mga kaigsunan, gigamitan gyud in town og TikTok ni Satanas si iba. Mo nang anang TikTok, delikado ka ng TikTok nga magsayaw ka. Agoy, magkiaki-ay, pakita dito sa video, magkiaki-ay. Na, kaingon siguro ang bitin, oh, iba, come on, baby. Kung si iba po din tao, nakaingon, wow. Nisiga ang mata, unsa man na. Gikuha ni iba. Pagkaunway na itabo. May tabo ron sa kalibutan, bantayin ninyo. Tanang bisyo, tanang pagluyas, pagpangalagad, tanang pagbackslide, tanang pagbagulbol, wala na resulta nga direkta. Pero tanaway mong kinabuhi sa unahan, balintong. Mawadaan ka gana. Muabot sa punto nga imo ng sultian ng Ginoo, nagluwa-duwa ko nimo. Gikuha ang prutas, pagkaon way nahitabo, gihatag sa bana, ang bana mikaon, way nahitabo. Pansawa pag ikaon, ingon taon si Adan. Nganong imo man ang gikaon? Nga gipabawal man ang sa Ginoo. Puro ilang conversation, kaya waman po na riko sa Biblia, ingon siguro din si iba. Sa may pilion nimo, ako relipante. Naglibog po taon si Adan. Siya lano, og di ko ni kanon. Magdulog may ilipante ron na. Mo ni problema. Ngikaon. Muna kamong mga batanon nga mga dalaga. Mga batanon nga mga ulitaw, pamili gyud mo higugmaon nga dunay pagugma sa Dios. Pamili mo og tawo nga dunay kahadlok sa Dios. Kay basig mo abot sa punto, ang tanan mag-uban na lang sa kasalanan. Kaon. Pagkaon nila mga kaigsunan, ang nahitabo, nagkasala sila. Ang kalipay nga giandam sa Ginoo sa tanaman sa Eden, nawala sa kamot ni Adan ug iba. Tanawa ng leon diyaw. Nagandam naman na mupaak si ngabil ni bag-ang ni Adan ug ni iba. Kay wa na, misulod ang kamatayon sa kalibutan. Mo ni siya ang pinaka kaning kamatayon. Mo ni siya'y pinakadakong resulta
sa pagka-disobedience. Muna isulti na ko sa inyo. Disobedience brings unhappy life. Magsigitag disobey, sigitag supak, sigitag bagulbol, sigitag mambol, bula-bula ang atong baba. Wag yun na'y kalipay. Pero sa panahon nga kita mo obey mga kaigsunan, obedience brings true happiness. Sa panahon nga ikaw musunod sa Ginoo mga kaigsunan, magmalipayon, magbadaugon ang imong kinabuhi, kay nasayod ka ang tanan gikan man sa Dios. Sugod nagkamatay ang sunflower. Kana, leon, na. Sige, himuan ninyo ng alaga diya. Pangita mong baby lion diya, mga cub. Lagayin niyo, mabot ang panahon, kamo mo himon niyag pamahaw. Wala. Mamaak na tanan. Unang ako excited na kay kong mamuantog langit. Ngano? Excited kay ko nga magsurfing ko sa langit. Kung naa manggaling, niya buaya akong sakyan. Buaya. Excited kay ko mulangoy og blue whale. Langoy ka ng blue whale niya pag nga anak karon ka ng mga dagkong isda. Maapil kag suyop. Murara batag. Kung taparan kag kanang dakong isda, nya ikaw, murara kag bulinaw sa pananaw ng isda ba? Wala na. Ang perpekto nga mga hayop, mga kaigsunan, nawad-an sa pagka-perpekto. Unang mamaak sila. Unang pagtulo, the first blood came out from the body of Adam and Eve. Gikulbaan sila. Nibati na sila kagulanan. Kay nasayod sila, dili na nila pwedeng ibalik pa ang tanan. Mga batanon, masayop ganita sa desisyon sa pagalagad sa Ginoo. Di nagyud nato na mabalik. Magsige ni tagbagulbol ang adlaw ugma lahi na ng adlaw. Katong pagbagulbol nimo pag yamut-mut imong baba diha. Kanang imong dili pagsimba nga magsige ra tag sulti nga sige lang iampo lang ko musunod ra ko. Ang problema musunod ka kamatayo na. Dili simbahan. Ang problema isulod ka simbahan patay na ka. Ang problema nga muduol ka sa Ginoo gidextrose na ka. Ang problema muduol ka sa Ginoo nagtaning na ka. Nanakas 50-50. Ang problema muduol ka sa Ginoo magigsunan, muhalad ka sa imong kinabuhi batanon, kanang naglisod na ka. Mao na pinakadelikado. Awa sa danong siba. Ang ilang gimo nga disobedience naghatod kanila kabalaka. Nagsugod silang panarbaho o gikan silang panahon ang tao nagkatubo nga dunay pagkadautan. Apan ang Dios maayo kayo. Sama sa akong gingon, ang gugma sa Ginoo dili gyud muundang. Nakakita siya taong balaan, righteous sa iyang atubangan, ginganlag sinuwa ug ang iyang asawa. Sultian ta ka, nianing problemado nga kalibutan pwede kang gamiton sa Dios kung ikaw nagmatinumanon sa iyang mga kabubuton. Gisugo siya gipadruwing ang maong salakyan, ang pinakaunang barko nga na-record sa tibuok kalibutan. Nagsugod sila mga kaigsunan sa pagpanday niini. Og dagan ang mga taong nagtinabangay. Kung dagag taong nagtinabangay, napoy mga taong mga buwang-buwang. Napoy mga taong mga kaigsunan nga bugal-bugalon. Asa man kanang duha. Sahay badlungon tag pagsimba, magtakas-takas ta. Bisitaon ta, mugulikay-likay ta. O mamaor ta aning panahon na. Bugal-bugalon. Agik-ik, katawa, nguway sama. Kay nagtuong, ilang kinabuhi sila yung nagunit. Kung ang Diyos tao pa mga kaigsunan, kabalo mo isa isulti sa Ginoo, how dare you? Pagka, usay nga, unsa kay pulong pwede na tunog, pagkaala mo bito na ang balang kasulatan sa pinadayag, alaot kamong mga nagpuyo sa kalibutan. Nayo ba na to bugal-bugalon? Nayo ba na to gara-garaon? Murag si korek? Og manulti ka bula-bulang baba na pa'y mga Ginoo manggawas baba pero tanawang kinabuhi, layo. Mao na yung matuwa na Kaya ingon sinuwa na ulan. Gabi kagik-ik nila tanawa. Say ulan. May ulan. Kaya katong panahon na wag yun po sila katry og ulan. Wa sila katry og ulan. Grabe bugal-bugal sa alagad sa Ginoo. Unang kamong mga kaigsunan,
Kitang mga kaigsunan, ayaw gyud mo pagbugal-bugal sa Dios. Mas maayo pang mawad-an ka nga nahimo kang mapainumsanon kaysa managhan imong kwarta nga bugal-bugalon kanas Ginoo. Kay sama sa kong gingon, pahawaon ra gyud ka sa Dios diha. Gipahawa gani si Lucifer nga iya ng right hand. Kay dili gusto ang Dios ni ana. Gusto sa Dios nga gamiton ka. Tanawa sa iyong sabalang kasulatan. And the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. In a symbolical way, ang Ginoo dili gyud siya magsigigukod nimo. Kung tan-aw niya gahi na kay kagkasing-kasing kay di na gyud kamutuo sa balang kasulatan, di na kamutuo sa iyang mga pastor, di na kamutuo sa kalamidad, wa na gyud imong kasing-kasing mura nagsparaon. Moingon ang Dios, withdraw. Atras batalyon. Karon og iatras sa Ginoo nang manulunda kinsa may mobantay nimo diag mo drive ka. Kinsa may mobantay mo diag mag-exercise ka. Kay bisag unsa ka gamayng lansang, nya kadto man pong lansang nga taya, di titanos po kadritso. Bisag unsa ka gamayng panit sa saging kuanay mong matamakan, maslay ka mabagok imong ulo, patay. Walay kasiguruhan ning atong kinabuhi. Ikaw nga nangalagad sa Dios nga wala nagmatinud-anon, wala nagpakatarong, wala ka magseryoso, sultian ta ka makaigsunan, mubo kay kag kinabuhi. Perting mubo Awo? Pagkakulbaan ni kuha ang kagbalang espiritu. Abudong manulunda. Noah stood again, nidarog siya. Nanawag sa iyang mga kaparentihan. Sulod na mo. Kadugay po ninyo. Uy, dali na mo. So, bigulat ninyo niya. Magbagyo pa ng kalibutan. Balik-balik taron pa ng kalibutan. Sulod na. Magdugay pa kaning kalibutan. Maglaha-baha na. Katawa yung mga parente. Suddenly, niabot ang mga hayop. Pag-abot sa mga hayop na tingala sila. Tingala ang mga tao, anong ang mga hayop, pertig yun, pagkalinyahag yun, street, rabidyog kayo. Kinsay nagmando. Ang Ginoo. Ingon in tao ng bata diyaw, ingon siya siyang mama, sulod guta kadali diya kay magtanaw tag, mura namnig Manila Zoo. Yun yung mama, ay pagragara diya. Bawa kayo nagtae diya. Ay sulod-sulod din ang arka. Totoo ka na nga, nuwang bunguton. Ay, oy! Mga kaigsunan, how many times people came to you and asked you, go back? Pila ka mga igayo ng kalamidad, nagtawag kanimo, ang Ginoo na gamit. God uses discouragement. God uses disappointments because at that very moment, kanang panahon na nga nawada na kag paglaom, why labot ang Ginoo na imong panit? He is more concerned with your spirit. Kay gusto siya nga ang imong espiritu muhaom diha, mo partner gyud kas Ginoo. That's why God allow problems to come to your life. Kay kung way problema, sultihan ti ka, kaning imong tuhod, ingna kog di tinuod. Tanawa na imong tuhod, be. Sinaw pa na, silka ba? Gabi. Kaya nga naman, wag yung ka kaampo, siguro tag-isa ka oras, tag 30 minutos. Kaya gituon ni mong maka-ampo lang kag 5 minutos, okay na? No? Jesus prayed for you. Jesus talked to you. Jesus saves you from your sin. For an hour and hour and hour and hours. Ngayon murang ampuan ng Ginoo 5 minutos. Kabalo mo siya pinakasakit. Ang giampo na to sa Ginoo 5 minutos, nangayo pag yun ta. Lord, tagay ko ani Lord, papasara ko ani Lord, hindi mo nagkadaghan ba? Apa nagampo ba ka sa Ginoo nga ang imong kalag, ang imong espiritu mahiusa diha sa kamot sa atong bugtong maluluwas. Wala. Awa ni matawhana. Puro magara-garaon. Murag nag-film showing. Ano may mga taong nanilis palibot? Sa sulod o sa gawas, sa gingharian, sa Ginoo. Nahim na naman tao. Na nagtanaw-tanaw lang yun to sila. Wala, dasiga niya, oy. Pero ikaw, ha?
Anawa. Last nagingon si Noah, sulod na lagi mo kay muulan na. Nanawag na pod, he was already standing at the doorpost of the salvation of God. Kay perti po ning dakuha, oy nakakita ko ni ako ning gi-research ning ark. Hatang dakuha man ning arkaha de, oy. Kanang Titanic. Na, murag kapitoon siguro kapilo. Perti yung dakuha, naman sila ginganlan og replika sa arka akong gitanaw sa YouTube. Na ang mga tao, mga kaigsunan, muna gyud in tawag perting gagmaya. Kay imagine po na imong mga height sa tao no, gikan pagutok kang Adan 14 feet dili man na mo diretso og 5 feet no. Anay-anay man gyud na. So step by step ba. Iyon si Noah sulod na mo. Pertining dako ag portaan. Noah went inside. Nisulod na si Noah. Kay napagaw nagwinali. 120 years. Pila ka bok? 8 ra gyud ang mituo. Tentatively, according to the scholars, nga dunay 8 milyones ka mga tawo ang nabuhi sa panahon ni Noah. Nya kung imagine mo nag 8 milyones, nya 8 ray na luwas, pila ka buok ang nangamatay? 7,992,000. Kaya kung sa mga scholars, tentatively, 8 milyones ang tao atong panahon na. Imagine mo na. Mangutana ko ninyo. Asa man ka nga bahin nga pundo kani dito ka Swalo or dito sa City Milyones kapin? Sa gahig ulo, sa humok. Anaram na kasimple. Sa maluwas or sa magpagaigahi pa. Batanon, isa ray kinabuhi nimo. Midalugdog. Niabot mga kaigsunan og pila ka adlaw gikatawan sila kay nagtaligsik naman. Ug sa kanta pa na sekulara, pumapatak na naman ang ulan sa bubong sa arka. Tulo, ingon na sila, mau na ni. O sa, eto na. Agoy, wala bito nagkalit. Uy, nawala man, nagdagom. Nawala. After pila ka adlaw mga kaigsunan, pagkaninutas kanta nga nagingon, mibundak ang ulan og ming baha. Mibundak ang ulan og ming baha. Apan sawa pa mibundak, perteng pangatawaan ni nila. Kay ilang gigara-garaan in taon si Noah, muulan, nawala ragkalit ang ulan. Kantas Noah, mibundak ang ulan og ming baha. Ang arka naglutaw-lutaw. Tanawan ng tawhanaw, nagdadala ng kwarta. Muna, kamong daghag kwarta. Ayaw na ninyo hulata nga di na mauso ang kwarta. Aya pa mumingon nga mutabang ko sa buhat sa Ginoo, ingon ani, muhatag ko. Aawar ko ng panahon ni Noah. Sige, ragtapok ng tawhanag kwarta o giputos-putos pa niya ng iyang bag. Unya kay, niulan na. Kinsa may sa kaluwasan, way kwartag yung makatupong. Bisan pagdato ka kung kinabuhi na isgutan, sultian ti ka. Bisag pobre, dili niya ibaylo yung kinabuhi sa imong kwarta ba? Muna ikaw nga dagang kay kwarta, ayaw na ipalata dito sa bangko. Gamitan na sa buhat sa Ginoo kay basig maabtan kas pagsirado sa arka. Sa kaluwasan, aya pa ka magdagandagan, putso na ni mong traveling bag ng imong nilibo diya. Kahit sa may mudawat, anak. Pero karon nga uso pang kwarta, gamita nga daghan kag maproyekto. Balaan pa kas pagpangalagad, balaan pa ka sa pagkamay na tagod, balaan pa gyud ang kaluwasan nga imong gikuptan. Amen? Kanindot mga kaigsunan pamalandungon. Pero kayo mo nagtipig-tipigan imong kwarta, tanawan ng picture rock. Sao man imong picture, magdadaan ng kwarta niya, dako na kayong ulan. Napay duwa, nagdadaan, muragi ka ni camping ng duwa. Nagdadaan pag tent. Kailan daw ang tent na, tag 50,000 daw, stick pa lang. Kuyawan na nga tent. Saan pa man tuwa pa'y unahan na tanaw na yung picture ya. Iya man ang kabit, gidada pa niyang kabit. Kaya ingon-ingon lagi, Ginoo ray masayod ani, nagigugmaay manggod me, badlungon lagi, masuko, ay dili na ko musimba kay nasilo. Kadali ba ni mong masilo? Tanawas pagbalik sa Ginoo, na yung sao man na nimo, madapa na nimo imong kasilo diya. Besan pag mag-holding hands mo din ha.
Besan pag-unsa ninyo ka-sweet ina kay why na recall sa Biblia nga kung sweet mo maluwas mo ingon ang Dios Galacia 5:25 kung nabuhi ka sa espiritu lakaw uban sa Espiritu Santo. Pag ang relasyon way Ginoo, ang espiritu wala sa relasyon kana invalid na siya. Saon man nimo? Ang tibuok kalibutan na puno sa tubig. Besan ang Mount Everest na tabunan mga kaigsunan, ang tanang mga dautan sumala pa, 7 million kapin ng langoy mga kaigsunan. Besan pag mag-butterfly ka diha, or mag-freestyle ka diha langoy, na mamatay yug ka. Sao manggod nimo paglanding, wa manggod na yuta ng panahona. Sumala sa Biblia. Asa makamulanding kakapoy ng siglangoy-langoy niya, di ka kaginawa. All the people of that time, nga mga hard-headed, mga gahig ulo, mga OA, mga di magpabadlong, mga masiluon, di kabalong pasaylo, tanan, nangamatay, mga kaigsunan. Saan pa man pagpanuktok, ingon si Noah, sorry, ang nagsirado ani Ginoo dili ako, ang susi to sa Dios. Ang arka to as Mount Ararat, dito siya nagpundo. After 40 days and 40 nights, ang mga hayop nagkagawas. Og si Noah nagpasalamat diha sa Ginoo, mga kaigsunan, tungod sa gihimo sa Dios. Ang arkaw sa pagpahinumdom kanimo kadako nga ang Dios sapit na mubalik. Ang tanang mga kalamidad karong nagakahitabo mao nay gipanganlan og Noah. Mga pagpahinumdom nga gigamit sa Dios nga hapit na mubalik ang Ginoo. Apan kining mga kalamidad nagwali na nimo, kataw-katawan lang nimo. Maglinog, grabing hila kay maginampuay, wa na may linog, balik na pod. Duwa na pog email, TikTok na pod, linogon pa, akurog tuhod, ampo. Pero why mga problema, balik, back to normal. Will you be one of these people soon? Ingon ang balaang kasulatan, umanaman ang tubig, kalayo na pod. Biyai ang sala, repent. Mga kaigsunan, bisag unsa nga klase nga mga bisyo imong gihimo karon, repent and be baptized. Biyai ang pagkaisugon, biyai ang pagtan-aw mga porno, biyai ang pagtan-aw mga malaway diha nga masalida, biyai ang mga bisyo, biyai ang pagadik-adik, biyai ang pagluya-luya, kay sa Dios may kadaugan ka. Doon na may mga panahon nga maglibog kag di masabtan ang kinabuhi. Apan ang balaang kasulatan mga kaigsunan nagpamatuod, sa Dios may kadaugan. Moabot ang panahon ng kalibutan, sunugon sa atong Ginoo. Tanawa, 2 Peter chapter 3 verse 10, the earth shall be burned up, asam kamutago. Tibuok, kalibutan, sunugon. Kay usbon sa Ginoo ning kalibutan nga punog sala, dalon ka sa Dios sa langit kayang giandam, He will do it again. That's what I like with God. He will do it again. Excited kayo ko nga mutubo ang malunggay na anak ko dito? Ikaw excited ka? Excited ba ka nga manggawas ang mga hayop na anak ka dito? I'm so excited for the second coming of Jesus Christ. Pagkatamis mamalandungon nga apil ka ni anak mga kaigsunan sa panahon nga mubalik ang Ginoo kay naginulsol ka sa imong sala. Unsa day giandom sa Dios? Ang giandom sa Ginoo 2 Peter 3 verse 9. The Lord is not willing that any should perish. Wag yun magandom ang Dios nga mamatay ka. Wag yun maghandom ang Dios, wala gyud siya nag-invent anang kamatayon. Ang iyang ginbinto kinabuhi. Ang iyang ginbinto kalipay. Busa ka nang imong kinabuhi nga ni masabtan, imo ra na. Kay wa kami duol sa kalinaw sa Dios. Wa kami dool sa prinsipis kalinaw, prinsipis gugma, prinsipis pasensya. Wala kami dool. Sultihan ti ka mga kaigsunan. Panahon nga muduol kas Ginoo. Naay power ang Dios over kang Satanas. Pero ikaw mismo ang di mo dool sa Dios, ang Ginoo way gahom mo badlong siyawa. Ikaw ang dunay himuon before ang Dios. 2,000 katuig ang milabay ang Dios nagpakamatay. He was hung at that old rugged cross, where that cross symbolizes a sinner. He became sinful because of you. Tungod og alang kanimo. Ang kamatayon ni Kristo
kadaugan nimo ug nako. Awa ng picture. Wa gani kahimuon karon. Wa gyud ikaw mong Ginoo. Unsa yung sa balang sulatan? 2 Corinthians 6 verse 2. Now is the day of salvation. Pilia ang Ginoo karon ang kaluwasan dili ugma. Ikaw nga nagapaminaw karon. Kung imong gibati nga gigunitan ka sa balang espiritu. Pangitag pastor ordinado pagpabautismo. Ayaw na pagulat nga sila pay muduol. Don't be like in the time of Noah. Na magsige patagkuan duol na. Kay ang kaluwasan ningon sa balang kasulatan karon dili ugma. Ingon na balang kasulatan, ayaw gigugma 1 John 2 verse 15. Ayaw igugma ang kalibutan. Bisan pa ang mga butang nga naa ning kalibutan. Kay kung dunay taong magigugmas kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kaniya. Kung matingala ka gubot imong kinabuhi, way gugma. Dili malinawon ang kinabuhi, way gugma. Kung way gugma, way Dios. Kung way Dios, way gugma. Nakamong na yung mga uyab. Tagpila naman mo katuig nagkauyab, pangutan lang yun inyong kaugalingon, nabay Dios diya, agwa na Dios na pagbuwag mo eh. Kaya maglisod mo na inigabot sa panahon. Uyab pa mo, na Dios, unsa lang kag magkaminyo mo, nawa, mauna yung mahimo nga, imbis Dios, Dios na. Give your heart to Jesus now. God reminded us in the time of Noah. He gave us all the things in His prophet John the Revelator that Christ is coming soon. Ang Bible nagsulti nga mubalik ang Dios and He will be with you forever and ever. Amen? Kung gusto sa Ginoo, God requires you to prepare. He requires you to prepare for His second coming. He wants you to be there soon. Muabot gyud ang panahon makigsunan kining gubat ula na. Kining kagutom di nagyud ta mga pasmo karon gipang ulcer ta. Kidugay kita mang mata. Agoy las 9 las 10 mukaon. Usahaw na lang panihapon ug paniudto wala na dagang kitag balatian. Uy hapit ni nya magsige pagkagpalangay-langay paisog-isog pagadi ayaw na. Uwa na ni panahon ning famines pagbalik sa Ginoo. Mga balatian wad-on sa Dios. Mga kagubot, earthquakes, wadon sa Ginoo. Ang sala, wadon sa Dios. Bisan ang kaalam nga tinanawanon, wadon sa Dios. Ang imong kahadlok, wadon na sa Dios. Kay tanan nga mubarog sa pagbalik sa Ginoo, ibalik ang pagkaperpekto sama kang Adan o kang iba sa wa pa sila makasala. Are you ready to meet your God? Prepare to meet your God. For the time is coming soon. Don't waste time. Stand up, rise up, bring your mat, stand up and tell the world you have been decided to follow Jesus. Pangwali ning maayong balita mga kaigsunan samtang napakay panahon. Ang maayong balita ni ani nga ang atong Ginoo mahimo na yung hari nato pag-abot sa panahon. Ayaw na pagtanaw sa tuo, ayaw pagtanaw sa wala, ayaw pagtanaw sa bus, tanaw na dito sa langit karong panahona kay ang Dios hapit na mahimo natong hari. Soon and very soon. Angels will be coming. Pagkabati o pagkaway lami tanawon o ang imong mga classmate gipang sundo nas manlunda nya ikaw na lewa gisundo di man na pwede mo yung ka Lord pwede i-alphabetical na diha kay basig wa unsa naman gisundo naman akong classmate sige ra man pangupya lah wala palagi akong guardian angel basig na late basig LBM siguro akong guardian angel o ron sa ba dili oy. Di man na masayo pang ginukin sa iyang sundoon. Ipakita ra sa Dios nganong wa ka gisundo sa imong manulunda. Ayaw gulata nga ang Espiritu sa Dios mawad-an og gana kanimo. Magpauwi-uwi pagkas pagpangalaga di sa gumubalik ko, hindi na gumubalik sa. Ya karon og moabot ang panahon mingon ang Ginoo, batalyon withdraw. Retreat. Ya asa man ka mukuha manulunda diri nga baligya. Wa man po ka makakita dihag naay 70% nga discount sa mga Holy Spirit baligya sa mall wala oy. Ginoo ra gyud pwede muhatag ni ana mga kaigsunan. Imagine that picture. Munaog ang mga manulunda sunduon na ta nga di ka maapil. Kay mo pag yung gibati ang pagbati nga tinawhanon. Ano bitong inanang istorya? Murag baka ba? Mangyamit pa. O why problema?
Pero ayaw lang yun intaw gilak kung masirad-an kas kaluwasan. God requires you to prepare. God is preparing the way for you. He is preparing that way not for the angels of the devil. Di man ina. Ang dalan nga gimos Ginoo dili para siyawa para na nimo. Musayo pagambak-ambak dito kauban sa jablo kay wa nay dalan nga sakto. Saagon ka na. Diri kas Ginoo kay nay one way. Klaro ang dalan. Bisag nagagtunok, masamad lang ka pag unahan na may medik ang Dios. Now is the day of salvation. Nabay awit nga nagingon. Into my heart. Ganang kay kuning kanta. Into my heart. Come into my heart. Lord Jesus, come in today. Come in to stay. Come into my heart. Lord Jesus. Pagkaninduta. Iyan po sa Dios nga Ginoo magpabilin kanimo. Iyog biyayang Dios mga kaigsunan. He will come again soon. Stop what you are doing. Kung kana makasala, diha tubangan sa Dios. God wants you to be saved. He wants you to be there in heaven. Apan kung ikaw nagunahuna pag yun magpakasala, human aning waliha. Tanawa in tao ni mga kaigsuunan ang lawas nga gibunalan. Kabalo ba mo? Dunay 39 kahiwa ang lawas Ginoo. Lahi man nagigamit sa una. Pag ana mga kaigsunan, mutao pa na kadali. Pagbiraan na malangkat na ng unod, 39 kahiwa sumala sa mga scholars. Nga discover nila. Imagino nimo ng 39 kahiwa. Wa ta kabalo, wa ta kabalo. Basta kay kanang lawas ni Kristo, dunay 39 ka mga hiwa tungod na sa imong sala. Kung galing magpakasala pagkahunaw-naan tao ng tawhanang gipanganlag sa Jesus. Nga nagpasan sa imong cross, ikaw may dapat diya. Ha? Dapat ikaw may nag-alas sa ana. Mabito nang ako, makasulti mo kay igsunan. Baga kay tagnahong ba? Kita'y wa nagantos, ayahir kita, nang gawas sa taguangkan, gibibiron pata, gibirbran, ginido, unsa pa na. Ang Ginoo perting pag-antos. Kita ang dunay katungod nga magpakasala. Nga ni isa nga takos sa tubig, wag yung kay gihatag sa Ginoo. Nitabang magunta dito? Wala. Way siguro nabuhi ka ng panahon na ikaw pa'y muluwa sa Dios. Ikaw pa'y musipa. Way siguro ikaw pa'y musinggit. Ilansang na. Munang pasalamat ka. Nga maigo, tas minsahe sa Ginoo nga nagingon, bulahan tong wa nakakita pero nagtuo. Ibasig di pagka maluwas, kay ikaw pa'y unang muluwa, mupatage Ginoo. Imagine ko ng lawas sa Dios. Ang usa ka walay sala, naggiyang gibaton ang kasalanan sa tanan para lang yun makaangkon kag kurunang bulawan. Muna magpakasala ka, una-unaa sa yun ang kamatayon ni Kristo. Nang mahimo tagsala ba, muna-unaon siya na to. O sa inistoryahan pa, isip-isip, wag gaya-gaya. Sa Facebook pa, namin sila sinultihan sa Facebook, mindset ba, mindset. Mo mindset sa ta. Malipay bang Ginoo? Kay karong panahon na, kabalo ba mo? Ang wala maayo kining bangag sa iyang kamot. Kada himo na tog sala mungulngul na. Nakatry naman mong samad. Nang samad, magngulngul na. Perting yun nang sakita. Perting laina. Makahinumdum ka sa imong pagkadisgrasya. Mao puna. Sa sige nimong pagpakasala, ginapahinumduman nimo ang Dios nga sakit ang iyang gibati sa una. Makigsunan, undangan na. Undangan na ang kasakit sa Dios. Balik duol paginulsol sa imong mga sala. Biyai ang mga butang nga makapasakit sa atong Ginoo. Kaya ang Dios andam muluwas kanimo. Sa panahon nga malunod ka, naa ang Dios nga musulti, ari ako, anhi kadako kay tagaan tikag kalinaw ug kapahulayan. God is ready to hug you. He is willing to welcome you. That is why God loves you. Ning mga orasa, ang Dios nagapanuktok mga kaigsunan sa inyong kasing-kasing. Gusto sa Dios nga musulod, naaari yun nimo ang kagayunan, pasudla ang Ginoo, kay malipayon siyang musulod diha kanimo mga kaigsunan. Ugma sa gabi sa samang takna alas 7, i-on gyud na ninyo inyong TV diha kay ang atong topic ugma, nindot ang atong topic, Born to Save the World. Alang sa pagtapos magampo ta. Amahan namong balaan, dagang salamat sa mga panalangin nga among nadawat diha kanimo.
Dalaygon ka sa walay katapusan tungod sa imong pagkamaayo. Salamat sa mga ilhanan imong gipakita aron kami makapangandam sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Daghang salamat mga kaigsunan ngadto sa ato ang great provider si Jesus Christ. We praise the Lord. O sa ato ang mga admin, Pastor Seth Swan, o ang atong Executive Secretary, Pastor Jasper Lab, o ang atong Treasurer, Sir Lloyd Chinido, ang Dios magapanalangin kanatong tanan maayong gabi.